away mo? Hi guys, hadlok na silang maitom kay init na kayo dari sa kalibunan nga amo ang gi standbyan. Nianasan mi diri mang day off aning lain nga part sa mga kalibunan din sa bukiran sa Busay. Arang mga unggoy sila sa Uy, nakabalos. Uy ka. Tanong ikuan. Kamuti. mangoy koy merong kamote di atong bakilid. Oh, basin si Kuya Raymond mo. Guys, anhin na sad mi ang kalibunan na mga on. Karon among bawon. Nana pud akong tubig pero wala na ni nanimaho nga sabon. Wala naman. Init na kayo, kaya gawlasan din nga nag-um. Ay, dahos gabi. Kausa yan, anak. Ngaon mo? Ngaon tan niyo. Suwang kayo guys. Kay init na kayo diri. Makita niya akong agtang tumas kadako. Ano na mo ba? Di mo mangaon? Sila gigutom. Ha? Pag-intro na lang. Tuway gisip ko. Another Sunday na sa mga Lelith na anak sa magkaon-kaon. Gutom na dito kay alas 8. Ano siya? Ako daw, what day langit. Ano langit mo? Wa kay langit. Ano lang, ang kuyuta. Ano siya? Luto may gabi. Kaya mga tao guys, nga nananaw na mo. Wala. Kulong sa among gibuhat. Kasi libroy. Naibong sila sa among gibuhat. Nananaw dato. So, kana magkuhan ka na dili ready sa mga klase. Tutukan ako na ito sa mata. Mata sa mata. Ang pinsay mauwaw na mo. Mata sa mata.
Unsa pa lain bi? Nga usay laing makaon bi tagait ta. Ay mong baon. Ang baon siya kanon. Abi ng plastic. Ano? So, nahoy. Lagi stansel. Wala. After ani nagtanong mi og mga gulay. Nalikod ko dyan. Ato ko dyan dito. Yung mga kauban guys. Wala. Ayaw ang presko. Kuya, sa man puros man ni tinidor. Hmm. Yung sa amin ako pagkaon ani. Diba? Kanang feeling mo ba nga murag na kanang nakakasbas dagat. Feeling lang. Pilingon mo good na siya. Pilingon. Hoy! Nainit yung mga wal sila. Naman di ka ubad din mga piling. Sige. Maala, rejig mo ha. Tabang-taba. Iyo, rejig mo taba. Tatawa lang diya ha. Ay, naman yung taon. Iwan ang busi nakita. Murag ni anak ng mga tao ba? Ano? Murag ni anak Ako sila nga. kagool ko ako yung planning. Murag ni anak ng mga tao. Dali sa mga atbang ba nga. Nasugda naman siguro ng mga bayhanan. Guzam ni nagbanig-banig. Ginidri nga nagbaw ng kanon ba? Ako sa ibaw nung tanon. Bali na nang. Bali na nang. Kaya ba mga anak Balik. nila niya? Kaya nang mga wala pa yung Ano mga. kung magalit ko? Wala silang stand. Wala. Ano ko yung istado mga bay? Mulan. Daw kay siya stand. Uy, kamu ba? So, Iya yan na kong dibuhat. dauton diha. Yang gibuhat. Iyahan na siya stand. Mo ag pagsuksok ani maga. Nga bitaw. Dali bitaw mo sigap kung maghalin kag kayo. Nagbaon sa ni ugmaha. Binuhat gabi eh. Tawa agad yung lalaki. Iya mo budget ka. Kana din nasa ano. Ngaon ta? Murag ni anak di mga tao din ka. So, gibuhat nila ba? Ay! Ay! So, kani yung usod ano guys. Medyo ko ninatagal eh. Diyan, hindi na ulit mo lang ka. May buntag mga bay. Nalasan mi diri sa kalibunan sa bukids kagong-kagong. Sa ni Ani, kaya... Murag dito mi sa babaw. Adlaw bay na sa buto. Diya pa may kalasay diri pero karon pa Saba mi kay- kasugod. Grabe dito inita. Karon mura na sa Saba kayo na yan tawanan na. mura na sa nangakuan pa na nasa drink. Pagkikinig. Buto si Madugay ani kutuho na mig sinubay aning kalibunan. Init na jud ka immediately. Wala pa ako anis baka. Ano ba? Binuwa sila sa linyo ako ang pakikita. Gutong tayo. Nami baon uling bay magsugba mi uling. Magsubang ta. Ngayon niya kayo mo aso niya ba? Ana po may gwardiya. Layo ra may guard house. Ano? Uling Kay sila na sila mahako na ko yung uling. Bro, sabi nila nag-uling ba? Loy ka. Aray! Nang puti ko Ah. siya uli. Kani akong uling bay. Ako niisugbas akong kamuti. Ay, tabang. Guys, sigbin. Wala yung bang uling. Napugoy ko andire oh. Uy, ako man na. Wag Simpson, how did I ako ano? ako man na. Nabay, kining ginamos bay isugba din. Di ba na, ginamos? Ikaw ba may tigi? Hasta slice blade bay isugba ko uling. Ano eh, pakita sa mo dali. Pero dili halingon. Isugba. Unsay pagkaon mo diha? Yung pagkaon pulo sa uling. Ligawan nila o mo na ang mga pagkaon.
Kumusta ang uling diyan? Naluto na ang kon. Huy, wa ka naulaw ani mo sa Ani bay, patos. isugpag yapon ni uling. Duwa pa Dili, hali. ang uling isugba. Unsa may natumba ni mo tinong? Ang uling. Yats. Kutai mo Ang uling isugba sa hotdog. Di oy yuta na. Yuta no. sakit akong tiyan. Okay, kining uban nagkatunog na jug tai. Ning Para gawa. sa may hake. Ang iro dato ako tumban. Buang. Sunod-sunod magnahi magkampin. Damig uling, Grabe, nagdamig hotdog. grabe, inana jud na siya. Siguro, Inana siya kahugawan diya sa nagkuan na nagtaon na tapawa din na. Nao niya mo tawag sa gwardiya ganiun midiri nga nung gauling. Isa yung kawan. Ingan li. Si kani si isa gito yang kwa? Si driver gardener hugawan kayo. Pagbuot mong mukha kong uling. Pinabusog na ni akong tapad. Busog na ko. Okay. Magagaon ako sa ka slice bread, sa ka slice nga maha. Inom na ko tubig kay una ko nilang pauli. Aray, niyang udas lang. Bubak ko pa na ilang kalaki. Bubak ilang kalaki. Pwede na dyan inita. Ang cellphone mo rag maitom na niya akong cellphone. Kainit. May mga trabahan sa construction ari kapag guys na nanaw na mo. Nangisi lang sa sila kapilan ngayon. Wag nahibong sila pa nga. Siguro mga Nahibong sila nag-unsa mi dere. sa dalang ubos. Ano nga banig-banig ta. Karon ang balay sa among amon na sa tatlong. Dili na mi ani matawgan sa among cellphone. Dili sitsitan ro mi ani nga paulion na. Hoy, nag-unsa ka diha. Nga karon bay. Ngaw na tag-uling. Bitaw bay kani. Maor gini akong bawon. Grabe init kayo akong cellphone agi sa init sa adlaw.